in the history of politics diri sa tubang nasod, daghan kaayo mga trending, daghan kaayo mga controversial nga mga politicians. Usa ni ana mao si former President Estrada, Joseph Estrada. Lingkod siya sa iyang pagka-presidente nitong June 1998. O nanumpak siya nga usa sa mga linya na nindot kayo ang mahinumduman niyo sa mga tao niya na niingon siya, walang kumpare, walang kaibigan. Buti pasabot mo isugon nga iya kayo kabarukan ang iyang katungdanan sa matuod o hapsay na pamaagi, no corruption. But in the middle of January 2001, napalagpot si Presidente Ira Estrada because of allegation of corruption. Natangtang siya sa iyang pwesto. Kung atong pamaladungan ng isuon na sitwasyon, makahinumdum sa kita sa lindot kayo nga linya sa famous line diya sa salida ng Spider-Man. Kung sa gingon diha, great power comes great responsibility. Kung mauna sa pagsuon, ang usa sa mga punto sa atong Ebanghelyo karon. Diha sa atong Ebanghelyo, si Jesus isaysay og laing sa pingay. Naghisgot siya sa usa ka tagiya sa parasan. Giandam niya ang iyang parasan. Gibutangan og mga gikukanan, gikuralan. O dayon, iya kini gipiyan ngadto sa mga sakop. With in his mind nga mulambog kini at imanong kini maayo sa mga sakop. Apan unsay nahitabo mga igsuon, atong i-relate ni siya ngadto sa unang pagbasa sa sulat o sa basahon ni Propeta Isaias kung sa may lingon. Lingon ang Diyos nga nagdaong siya na mabungang tangkis ang iyang mga ubas. Apan unsay nahitabo, aslong ang bunga ni ini. Kini nagpasabot may igsuon nga wa kayo tarungan atiman. Unya ni dugang si Jesus nga sa panahon sa ting-aning nagpadala siya mga sulubon aron pagkuha sa bahin ni ini. Unsay nahitabo sa mga sulubon, nagkatagpo sila katapusan silang kinabuhi kaya di mamatay mo sila. Ubang mga scholar sa Biblia ay isuon nakakita sa sitwasyon ngano nahiaguman man sa mga sakop kadtong kamatayon. Kay iadto sila pagkuha sa bahin. Unya ang mga sakop ang nagatiman sa parasan wa may ikahatag na bahin. Nga naman wa man mamunga taron ang parasan. Kay wa man nila atiman ang taronsan. Kay unsa may nakatubong niya mga igsuon, self-interest. Naa sila muna kanunay nga dili na magtarong ini, dili na ito tagaan o saktong bahin, o dili na ito atiman mo niya, dili mo ang dathan, aron di ka kahatag o saktong bahin. Kaya sa katugagan, mapunan ang tagihan ini, o ihatag na lang din nato, baan po nato ni. Gani, diha sa katapusan sa istorya ni Jesus, nga gipadala niya ang iyang anak. Nagtuo ang tagiya sa parasan nga ahuron apan sa hinuwi sa mga sao. Anina ang anak sa tagiya. Pagyong tani kero maato kini ko ang parasan. Kung ato ni sa ibutan sa konteksto gayon sa panahon ni Jesus, kay kini bagong parasan kung atong mahinumduman kanunay siyang gamiton nga pulong o lugar aron pagbulag-buhay sa nasod sa Israel. Kining parasan iulag-buhay ni Propeta Isaias nga mao kini ang nasod sa Israel. Ang tagiya
kadaihan ni mao ang Dios. Ang mga saot mao kadtong ilang mga pangulo, mga matig sa balaod, mga religious leaders, political leaders nga sarang maghatag og kaayuhan sa iyang katawhan nga unta mamunga kini og tampis. But because of selfishness sa mga pangulo sa Israel, wa kini mamunga og tarong, wala kini mamunga og tampis, hinuon aslong, kay wala kang maatiman sa mga pangulo ang iyang katawhan nga mao ang Israel. Mubalik ka ngadto sa atong ebanghelyo kung sa may atong nanungo sa katapusan ni ini. Usa puhakon kaninyo ang tingharian sa Dios o ihatag sa lain. Kay nga naman o ano yung tarungan at iman. Mao sa tinitabo sa Israel ni atong 70 AD kung sa'y nanitabo, isakot sila sa Roma, gilumpat ng ilang templo, kung lumoy kaayo sila, hantod sa panahon ni Jesus. Nag-antos sila sa kapait, sa mga kamot, sa mga Romanon. Kung maoy, nahitabo sa panagna ni Propeta Isaías, nga akong kuhaon gikan kaninyo, kay wala man ninyo atimanan ang akong katawhan. Nan karon, kitang mga katawhan, kitang mga saok. Mutuo mo nga saok ka? Yes. Kita mga pilihanan sa nagkadaiya nga kaakuhan. Matag usa ka nato, matag ko og magagmay nga kaakuhan diha sa katilingban. Dako na kaayo ka na sa pananaw sa Dios. Busa, gihagit kita nga mamahimong pagtinunanon nga sakop. Ang paghimo ni ana ay suon nga mamahimong matinunanon kita sa atong pagkasakop. Atong isalikway ang mga personal nga interest. Ang mga kaugalingong panglantaw kay mao man nakaangin sa mga kadaguhan sa Israel. Nahimo man sila selfish. Kay nakita sila sa ilang nga katungdanan nga nindot kaayo. Ninduta rin yung mahimot ang Pangulo. Servisyuhan man ta, pinangga man ta. And it is very tempting until now. Daghan kaayo ang nahitong bawat anak. Ika politics, diha sa palimbahan, mga pare, mga obispo. Mahaylo sa nindot kaayo tak na responsibilidad nga gihatag sa Diyos. Kay nakaon man sa sistema, imahal naman niya, nila ang kaanindot nga mga butang na gihatag sa kalibutan. Unya, nakalimtan na ito ng basic principle na gikan kayo sa Diyos. Niyon sa man si Jesus. Ni anhi ako sa kalibutan, dili serbisyuhan. Apan mo serbisyo. Nakahinumdum ko kung mag-isgo itong tinun-anay nga serbisyo mga igsuon. Adunay former president nga pobre. Dili tungod kay ang nasod pobre kaayo. Although naapil sa mga pobre nga mga nasod, pero kung ikaw nahimong presidente niya mong gabita, labaw dun siguro kanang kasagaras mga tao, kaya presidente tigod ka. Pero kini siya nagtuyok nga pobre nga naman, 90% sa iyang kasweldo, iya kinihihatag sa charity. Unya ang 10% ana sa iyang sustenance niya sa iyang ilagawad lang maging buhat mo. Kaya siya mo si Jose Mujica, former president of Uruguay. Pobre kaayo sa Venezuela, kay ba mo sa iyang service? Kanang bako. Unya dili paging bako, karangan.
O pindot kaayo nga pamalandungan ang iyang kinabuhi. Kaya ano na ginaingon may isuod nga politics is the perfect avenue of charity. Ang politika ang kalibutan sa politika mapupunta ni nindot kaayo nga dapit diin makahimutan sa tuwang serbisyo sa itong paghihugma sa itong isig kayo. O iya kayo kanang kita na ginhinumduman ka na. O tungod nga ang may suon, nahimo siya nga faithful servant. Ano na usap ako'y profesor sa nag-eskwela ko sa teolohiya. Usa siya ka-canon lawyer, kunya na ko siya grado sa Cebu, sa Archdiocese of Cebu. Siya ang head sa criminal. Kana itong naay mga kasos kami niyoon na gusto magpa-annul, magpa-invalidate silang kasal. Kana siya ay head anak. Kaya usa sa iyong mga higala sugod kaayo, kababata pag yun niya, ay problema sa kami niyoon. Kung gusto alam niya barkada na i-direct na lang wala ng hasol ng mga process, kaya grabe ng proseso. Kamu mga ninyo, kung gusto mo ma-i-annul, wag visa ang inyong kasal. Kaya wala nang divorce na o tinig. Kana ang posible ka ng annulment, pangitaan mo sa lusot. Kana yung invalid ang inyong kasal. O sa anak, may suod, pwede nga sa panahon na ikasal mo, itiunan na. Usa na siya sa maka-invalid sa kasal. Kung mag-praise na siya, magpumatuta na siya, way kasal na nahitabo. Nga naman, kaya usa sa mga-element ko sa kasal, kabubukon ba? Paghatag sa kawalingon. Sumaw ni siya, ang kanyang siya kung diskuta ng profesor, iignan lagi, ihalbiyo rin yung amigo. Waman siya kusugot, nga naman, pag-inumamon mo siya sa trabaho, iignan siya sa amigo nga, umakay tayo ng amigo. Ikaw ang tayo tabang na ko. Kaya ba kung siya tabang niya, inon siya nga, maulagi, amigo manutata, ikaw ang tayo tabang na ko, para mamahimo kong matinunganon sa akong trabaho. Ikaw naman doon at gusto nga matumba ni ini. May suon, kini nga sitwasyon, daghan kayo ng hinalok sa tuwang inadlaw-adlaw ng kinabuhi. Bisan sa pag-inagmay na, we try to conceal what is truth. Kaya ba atong tabunan mo sa'y tinuod? Kunya, hindi ba yan tinuod? Kung atong tamdon ang unsa kayo ang tinuod, mawala makapahid nato nga faithful servant. Kinisanyaw si Jesus sa unsang kamapuran o kita iyang ipiyanan ni nga musanyaw sa kanto sa uwan. Pero kung dili nato nabuhaton, tumod kay madako katong ngalan, maguba atong relasyon sa atong mga amigo, nahalan naman. Atong tabunan ang kamatuuran. Di anang buntuha mga igsoon, sa mata, sa mga sao, nga mipatay sa mga ipadala sa Diyos, nga mao ang mga propeta. Hindod kaayo, nga pamalandungan nato may isuot, nining atong pagpakabuhi nining kalibutan, wag naman nabuhi dili nga way rason. Taksa-taksa nato adunay rason, taksa-taksa nato adunay tawag. Diha sa sulat ni Propeta Isaias, Kapitulo 1, versikulo 17, unsay gigon ni Propeta Isaias, pagpatinud-anon, tabangi ang mga naglisod, kasilagi ang pagtamas-tamas ngadto sa hustisya. Be just like the Father. Mahimong pagmakiangayon sama sa Amahan. Kaya gitagaan ang tatanan ng igsuon o kahimanan sa Diyos aron nabubuhat sa atong gibuhaton.
Dihan maganing sa unang sulat sa ingon, giandam-daan sa maong tagiyan. Mausan kitang tawo kung atong mahimduman sa niaging mga wari na may suot, ang tawo timpos pure. We have the capacity to be holy. Timpos ng tayo. Kitang tawo ang bungan, good, maayo. Kini utang pagkaambungan nato, himuon unta nato ni nga kahimanan aron makahatag sa kaaliwan ngadto sa uban. Kitang tawo nga igsuon walay sama. We are unique. O kini atong pagkawalay sama, himuon unta nato ni panig-ingnan aron ang atong isig kaingon magbuhat usab sa maayo. Ang tawo may igsuon danon gifted. Kini utang mga talento nga naa nato, ato utang kini umulon, pasanayon, aron kita makahatag niini, makapaambit niini ngadto sa uban. Sa ingon, magkabunga kita og daghan, magkabunga kita og tampis nga mga paras. Hinumduman nato kanunay ato ang kaakuhan, our responsibility. May suon ano may nindot kayo nga giingon si Mother Teresa. Niingon siya na I am not called to be successful. Wa kuno siya tawag sa Dios aron mahimong successful, but to be faithful. Mao na kanunay natong timan-an mahigsuon. Gitawag kita sa Dios aron mahimong mga sao. Itugyanan kita niya sa daghang mga tutang. Himuon unta nato kini nga manunun-anon alang sa paghimaya ug pagdayeg sa Dios. Tinaaw